Mayor. Mayroon gabi, Allen. Yes, Mayor. No, oo. Sorry. Okay. Mayor, unang-una, subo na tong kining ni ang pamalandungo, no? Atong pahasubo pod nga paabot diha sa lokal nga gamhanan sa lungsod sa San Miguel. Bahin na ning initial na tong nasayran nga dunay usa ka kining ni ang taga lokal nga residente nga nakabsan o ginabuhi unya nagpositive ni sa COVID-19, Mayor? Tinood ka na. Ay, na-admit ni siya sa hospital. Mm. O ang unang finding nila nga, ang ikamatian, sari kining doon ay disring sa ang respiratory system but di pa swab ni siya. Of course na to. Daw medyo tubo nga palandungon nga positive siya sa CPR. Mhm. So, doon na ang maitabo. Okay. Namatay ni siya niya itong Julio 22. Julio 22. Okay. Diharapon ni sa hospital sa San Miguel, Mayor, ni expire. O dihagin siya na bugduan o ginawak. Ang istorya ni ang bana ni na admitted nga pasyente sa Don Emilio. Okay. Na nagtanod din siya, pinagbantay, then after mga several days, mga 3 days na siguro ito nagbantay siya. May uli kay he does not feel good. O pag-uli niya sa San Miguel, he was complaining. So, wala siya gana mukha. Okay. Diba? Suka. Uh-huh. Then, yamot yun sa punto nga sila mga anak hospital. Now, i-admit siya after the following day, dito na siya kung ano ginanawa. Okay. So, babae ni Mayor? O, babae. Okay. Pilay edad, Mayor? 64, masiguro na siya. 64, 64. okay. Unya, ang iyang bana, kumusta? To asa Don Emilio? Paglubong mura o nakauli na siya sa mga anak. Then, ang ilang balay, murang naka-recover na. Pero, still under observation. Protocol. Doon naman siya ni siya, diferensya pa. I-rapid test siya. Doon na siya findings nga IgG positive. So, it means nga doon na siya infection. And yet, he was already on the road to recovery. Okay. Pero i-undergo pa ni siya og PCR pod, Mayor? PCR sa niya. Ang tibok pong pamilya? Murag anagad-andagan na natin. Kung ma-swab naman ng mga anak. Kaya mga in close contact namatay. Okay. Kining 64 years old nga babae nga before ni expire nakuhaan na ni og PCR, Mayor? Ato nang pag-yun, after nga namatay. Okay. Hindi sa doktor, sari naman. So, waman din may balik nga, mag-inisa ingon nga, doon ay contact sa mga OFW, LSI, o natyahe, kay balay naman yun yung hospital. So, yan, agad ang sitwasyon. So, ngayon tayo sa community transmitted na yun yung level sila. So immediately nga pagka-expire niya diha dayon gikuhaan po dayon og gisunod ang pagkuha og swab test. Gi-swabbing ni siya. Gi-submit for laboratory but yung dugay-dugay sa niya but only kaganina pag yun mo natawat nga. So 1 week pod. Kaya na timing sa daw nga doon ay gihimo disinfection ba to. Nagsira po ang akong Vicente Soto for few days. So, po ito nakalangan. Okay. So, karon ang adlaw po nato na dawat ang result, Mayor? Karon pa yun. So, medyo subo, kalandungon nga.
nag-positive siya tungod kay doon na naman gumigihimo nga mga contact tracing right after nga namatay. So, doon na namin na-identify ang mga first generation, second generation. So, amo na nang gi-conduct og CLIA, ang uban among rapid test. Unya medyo resulta kay negative. Okay. But it turned out nga positive dahil ang silang mama. Okay. So sa pagkakaroon mayor, saan may gihimo sa area do na may paghimong gitawag dig targeted lockdown sa panimay sa kining ni ang ni-expire? Kinig yung immediate family kani tunay putang tag ato lang identify nga first generation. Paano gani sila ang self-imposed quarantine siya, home quarantine. Okay. Unya muna akong ingon, amo na ni sila CLIA exam test. Pero maniguro ni we will be taking their rapid test siguro muntag amo ning i-submit. Then basin og amo sila o doon na mga sintomas din recommendation sa mga doktor. Kasi nagibalhin na yun naman sila sa isolation facility. Okay. Then, tungod kay ang mga anak, kung na sila, duha ang ini-empleyado sa local government, ang usa ini membro sa PNP. Murag, daghan pag yun kasi manunon ini mga concern. First, kining mga doon ay mga contact sa mga empleyado. Kauban sa opisina. Wa mo gini maibalil na doon na gini siya public. So, these are the things that we are attending now. Tomorrow, magkanaling PCR na yun din ma-establish yun na to ang extent sa infection kung doon naman ugaling. Okay, so considering sa imong giingon nga dunay contact sa mga empleyado sa LGU, maapektuhan ang atong trabaho sa kini mga opisinahan mayor sa LGU. Tinood yun ka na. Kaya in fact, doon na lang ko'y instruction nga wala sige mag-opisina uman. Sa whole tanang opisina, LGU offices sa lungsod. Muna yung usa sa mga gihimo nga immediate nga action. Now, those nga ma-identify among i-swab siguro for PCR. Now, kaya na-involved na sa dang atong hospital tungod kay nag-quarantine naman sa itong dunay mga contact atong pagkamatay. Now, we have also decided to close the operation of the hospital starting tomorrow. Kay wala na may halos dako man ang pilarban ng community ang empleyado. So, wala'y mabilin. So, we better close the hospital in the meantime. Okay. Kompleto ang quarantine. So, matawag nga lockdown ang LGU offices o ang atong hospital, Mayor? Ingana yun ang dagat. Ana yun kay we have to doon na naman may mga na-identify sa among contact tracing but among gining i-review aron naagin o na overlook among pang review. So hopefully we will finish the swabbing tomorrow. Then may balaan yun na ito at kutok ang infection kung doon naman ugaling. So, sulod sa 2 to 3 weeks, Mayor, before ni expiring atong pasyente, gawa sa ubay, wa na ba siya laing mga lungsod o lugar nga giadtuan? Kining igsoon pa na ni Panaw, kasi namatay. Kuan na yun hospital, balay, diadto ni siya sa merkado kay doon naman kay tindahan. Okay. That was before na-admit sa hospital. So, amo sa nang gina-trace
So katutanan nga mga contact nila, contact niya, amo gina sila paan ka go swabbing. So diri na mo rely karon sa PCR kay mao para na lang gyud na aniguro ta Masiguro, mao. Mo resulta. Okay. Enough ba mayor ang atong PCR test kit sa pagkakaron? Magpadugang siguro mi o PCR kit. Kaya ang daghan ko na mo din murag ang among naandam gyud ang tinuod lang is rapid test. Unya nakakuha sa mi og mga test tubes gikan sa Galyares for CLIA. Now doon na may PCR siguro ni o dugang ugma. So lima siguro ang problema kay doon naman sa may maduunan diyan sa bila may og additional na mga kits para sa PCR. Okay. Katong gigikanan niya sa Ubay, Don Emilio, Mayor, any idea o kining ni angon sa po ilang gihimo sa pagkakaroon? Nag-contact trace ba po sila dito? Naibalo na sila kay Okay. doon naman may mga doctors karon sa San Miguel na doctors po gikan sa Emilio. So I'm sure they have already done something about this. Especially nga area sa naitabo gikan sa Danau. Murag atong sabtan nga gikan po sila sa Don Emilio. Lola po'y alis niya murag gingon nga gikan sa dito. So I'm sure ang atong mga taguan sa DOS Okay. Don Emilio, doon na sila mong lakang to check para lang ma-verify o mahatag kung kalinawan o tubag kung asag yun section na gagikan kay among dito raman ginawa may dahil dyan kuhan pili Emilio raman Okay. pala. So doon na yung mga posible kinta mga hinungdan pero di pa gyud kumpirmado kung asa gyud kay. Kini kami mitado ra gyud ang among concern dito sa San Miguel but we have relayed this kay doon naman sa mga first generation nga doon na kunoy na tuwan sa Tagbilaran but we have already informed the mayor of Tagbilaran. Doon na po diri sa Trinidad. We have also coordinated with our contact the health Trinidad para everybody will be aware about the development din sa San Miguel. This is really worrisome. Dito subo sa Talasong na Good. for the past weeks sa pagsugod sa mga COVID wala gini naigo, wala gini naamsan o infection sa COVID gikan sa LSI o sa OFW. So, din na yun sa community transmission na nakakuha may o COVID so mas adlock o delikado kini na sitwasyon compare sa mga LSI Yeah, so pag-abot kan pantalan diretso man sa Quarantinas. Kung ini na we do not know sa career sa target. So medyo subo o isip palandungon sa ingon ini ang pinangatan sa lungsod. Okay. So imo na lang siguro mensahe Mayor og unsay kinahanglang o mga angayang buhaton sa atong mga taga lungsod sa San Miguel ilabi na nga nakatala na ta og community transmission diha. Unsay angayan ning buhaton unsay imong awhag Mayor? Palihog. Una sa tanan akong ipaabot ang akong paisubo sa pamilya kay wala man ta magdahom nga ingon ini ang dagan sa mga Now dili sa yon ang isang tagamtaman karon tungod kay napo nilang papa yung napa sa problema. Now amo silang iawhag nga ihatag o aning kamot gyud sila ma-refresh ang ilang mga lihok gikan sa panahon nga doon na sila exposure sa ilang mama o ang papa aron masubay ginato ang posibleng at doon ay mga natakbuyan ng maong tagaw. Now, sa atong mga kaigsunan din sa San Miguel,
dili kini sayon atong tubang karon ang akong anyo kung dili lang importante ang atong katuyuan nga mogawa sa balay magpabilin lang mo. Now awagon ko o dason sa inyo unta pirmi gyud magsuot pa social distancing lisayan gyud ang pagtapok o pirmi gyud maghugas kot. Now sa atong mga empleyado sa LTO doon na naman ko ipadangat ng mga mensahe or communication sa inyo. Dili lang kita mo report sa atong opisina ugma kaya ron atong i-disinfect sa atong pasilidad sa doktor kaya nasayod man ta nga duha mga anak sa maong namatay uban na to sa trabaho. So doon naman siguro yung mag-igriyon gani kasi report po ni sila sa ilang buhatan so wala pa mo panaw ang ilang mama. So this is not really easy for us. So sa atong mga kaigsuonan nga buot unta na mo avail sa atong serbisyo sa panglawat sa atong hospital no ato namang gisira for the time being kung kay ang atong mga empleyado sa maong hospital, mga kawani, they are now presently undergoing a self-quarantine. Unya, mag-contact tracing, mag-swabbing ka, so wala gyud maka-aliman sa inyo. So, ako na ipahibalo lang may kung ano sa mabalik ang operation sa atong hospital. Now, kining parte sa atong hospital, amor ni tungod kay ang usa ni atong pulis sakop sa PNP. Now dili sad mi wa pa na mo masayri o isa gyud ang sa ilang contact sa mga kauban but I'm leaving it up to the PNP to decide kay for the past days gikan sa pagkamatay sa maong pasyente nag self-quarantine na sad ang atong kapulisan. Now, we have brought this matter to the attention ni Major Luis o sa mga operatiba sa PNP, social. Nagpasalig man siya o provide siya o augmentation sa San Miguel. Kaso yun, kung doon na yun mahimong lockdown. Pero sumikad kini kung saglod mahimong recommendation sa among tracking team. Kung maingon sila nga lockdown or quarantinas then ato kanang imuon. So ingon ana ang dagat dinhi sa atong session sa San Miguel. Okay. Inaot padayon ta nga mag-camping o makanunayan ta mag-ta. Okay. Tunan kita ning maong kalamidad. Okay. Sa yun ning atong giatubang karon. Dunay papas nga pangutana mayor unsang barangaya ni unsang barangaya mayor nga gikan ning kuan? Poblasyon. Poblasyon. Okay. So mayor, salamat kayo sa mga impormasyon unya pag-usab atong pahasubo no sa kining pamilya o sa tibuok lungsod sa San Miguel labahin aning maong hitabo nya. Salamat pag-usab mayor sa oras ug higayon nga imong gihatag. Amping kanunay mayor. God bless. May gabi. Okay. Thank you. Salamat sir.